atong unahon sa ning Loya Byron. Akong huwaman gyapon ang termino nga gigamit naman sa Junior Molo matud pa niya nga si Byron muna kunog piso nga nahugs kanal. Kagahapon may gani kay na sa kabantay na. May gani kay na kauna-unag piyansa. Human mulusot ang warrant of arrest nga tulo ka mga count sa kasong cyber libel gyapon. Ni nagkantinan 36,000 matag usa ka count tulo man ni piyansag 108,000 na pod si Byron Garcia. Aguhinyor na loya ni manyor. Ang warrant of arrest giisyo sa Regional Trial Court Branch 83 des Mandaue pinagi ni Judge Francisco Graciano nga matod pa nagmando ni sa tanang officers of the law nga dakpon si Byron Garcia apan ang mga pulis di adtos pinamungahan agoy wa naman dito. Pagkatotoo ni Post Byron si hehehe dakpon ko ninyo nakapiyansa na ko. Katawa na niya bag. Matod pas mga tigpaniid kasi Byron nagdadali gyud og piyansa kay aron maglikay nga mapriso na pod adtos bodega. Nga mo hinungdan nga gireklamuhan niya ang kapulisan kay gimaltrato kuno siya. Wa po niya hingan ni gyapon hantod karon kinsa tong nagmaltrato niya. Giunsa pod sa pagmaltrato basta kay gipriso sa dito bodega diin tuwa lagi ang mga sapatos ug medyas sa pulis. Nga mo patod papilti kuno bahua. Naloko na. Itaasan kuno ang iyang blood sugar count tungod adto. Mao ba? Hinungdan nga ni sumbong sa NBI ni adtong unang tulo ka count pod sa cyber libel niya. Ato itong pizza 11 man siguro ito nagpas Byron. O niya, giusba na po kagapon, matod pa niya nakapiyansa siya dali-dali. Atong wa ba kasi plano no kay ang gireklamo na po niya human sa human sa kapulisan ang kanto naman sang mga fiscal res Mandaue basig ang huwis na po ireklamo ani. Kaya adto siya sa Commission on Human Rights aron reklamo ang inyong kalapasan sa iyang tawhanong pagkauplok. Loya niyo. Loya. Loya Byron. Mura mo nagigiti kanunay sa mga kaso niyo. Ampo lang di ka makonbikto. Ano niyo? Pati na naman naghana. Kapay ka Dr. Vizcaino na tiwasan pa kay ka. Si Gobernador pa 4 pagka ni mulihok alang nimo. Dipiti juga doy. Kung dako ni gyud sa kasban baka ni kasban Kay og security ban di na sige kag renew. Kasban gini nagasify. Membro man kuno siya. Nagasify nyo ay kabalaka. Oh yeah. Mo na diya giadto tas mga pulis tos pinamungahan rest house niya apan umana di ang piyansa. Mo na diya nyor. Mo na nga hantod karon ang imong paningkamot nga perting magapanaway sa inahan og anak nga gobernadora ni sangko sa pagka-high blood o pagtaas sa imong blood sugar count. Byron, mirisig yung kanoy. Samtang si Tomas Osmeña ang vice mayor sa Bayan Sugbong feeling mayor ng gihapon. Wa gyud maokang ang iyang baruganan nga magpa-isyu gyud ni Mayor Nestor Archival og cease and desist order ni ining Mount Properties kanang Monterrasas di Cebu kay matud pa niya wa gyud siya makumbinsi. Naan ang ilahang eksplanasyon sa Monterrasas. Ilang matod pang Tomas, di gyud makapabaha gyud kunog maayo. Despite sa giingon sa Monterrasas nga gidoble na namo ang requirement sa detention fund base sa kamanduan sa gobyerno nga mag tukod og mga detention fund nga nagkantinan mukarga lang og daghang tubig nga mo abot og 26,000 metro kubiko. Pero karon ni abot og 62 na kapin ka metro kubiko wa gihapon makumbinsis Tomas Osmeña. Matod pa sa ilang general manager nga si Marie Camel Bundad nga gidoble na namo igasto pa kanila mga daan diha. Aron giingong mas hapsay ang pagdagan sa tubig pero di ilang giingon nga sa panahon
karon lahi na kaniadto pa sa panahon pang Tomas na mayor sa 2016. Wa man siya gihimo ani Monterasas karong vice mayor lang siya. Perti na yung pagkalangasa. Wala yung gitarget si Tomas kay gusto niyang magmayor o adlaw pero gabiir man siya mahimong mayor mato pa niya. Gustong Tomas nga paundangon gyud ang development niya ng Monterasas de Cebu. Pikatan lang ka mayor. Mas mayor mo din. Marag na malangay kag samot animas. Samtang sa labing awahe ang Dakbayan Sugbo ni gasto ni og 24 milyones kapin alang sa solar lights sa mga street lighting area sa magsugod diha sa may Ayala flyover padung ato sa Talamban Barangay Hall diin doon na ni 350 ka mga poste nga magdaog solar lamp. Matod pa ni Mayor Nestor Arcibal ang maong gasto 24 milyones ni. Pero wa na gasto, wa na bayranan sa Biko, Mayra. Tuyang sa Biko. Sa ligay kanang monopolya nila negosyo. Matod pas mayor nga ang 350 ka mga poste nga dunay solar nga dunay 8 metros ang gitaso ni habuga na yan 8 meters ha. Gingong fully operational na ni karong buwan sa September unya gingong makasave ang Dakbayan sa Sugbo og mo kantidad nga 350 mil matag buwan sa bill sa kuryente kay wa naman ni bill ba? automatic naman siga ni kalasay. Aton pas mayor nga kani dako kayo ikatabang sa savings sa panudanas Dakbayan sa Sugbo aron maminus-minusan ang gasto sa bayronon sa Beco. Gingong mukabat og 4.2 million matag tuig ang masave din kana lang dihang maong area. Pero target sa mayor sa Dakbayan Sugbo, Mayor Nestor Arcibal, nga ang maong street lighting sa Dakbayan Sugbo, iyang butangan og mga solar. So dako ag masave ani. Gamay-gamay na lang po koleksyon ang Beco. Samtang kagapon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board or RTWPB or Regional Wage Board, daghan maringan. Kagapon isugo dahil lang sa una nilang public hearing para sa wage increases petition. Matod pa kagapon sa mga mga petitioners nga langay-langay yan kayo ang Regional Wage Board. Unya mo buragwa lang kuno magpagkabana. Matod pa sa mga sakop sa board ang mga negosyante po nga ang tanan kung dakog pangayoon ang mga mamumuo epekto ra gyapon sa mga konsumidor kay mumahal ang mga palaliton. Ikaduha, posibleng manira. Kani mga negosyante hagbar sige gulat-gulat ang manira wagi nanira. Matod pa nga posible kunong manira sila sa ilang mga negosyo kun ang Regional Wage Board mahukman nga dagko kayo ang uminto. Ang Regional Wage Board nag-compose ni og 7 ka mga sakop sa hunta diin ang ex-officio chairman ini ang bag-ong regional director nga si Attorney Roy Boy Nape diin naglangkob ni sa duha ka representante sa management, duha ka kanang mga agawon, duha ka representante sa gobyerno, ang Department of Trade and Industry Regional Director og ang SANEDA Regional Director mo sa gobyerno. Samtang duha pod ka representante sa labor sector. Makabutar lang ang ex-officio chairman, ang Dole Regional Director in case of tabla. Pero amay ng tabla pero may mapabor ang upat gobyerno og kuan kanana ang mga amo. O ba? Gingon na ato ni aging adlaw si Attorney Roy Boy na pwede rin nato sa studio. Nagingon niyang wapay usa ka tuig ang Regional Wage Order number I think 25 at nga 25. Bisag wapay usa ka tuig pero ilang giila ang supervening event. Diin pwede na silang mo discuss og laing petition for wage increases para sa mga mamumuo. Mga mamumuo di sa pribadong sektor way labot gobyerno ani way labot. Ang gobyerno na civil service, samtang ang private sector employees, sama na mo, ari ka sa Regional Wage Board. Mo ni, klarong,
kuan nga ang unang ang bag-ong direktor din na pulis, si Direktor Roy Boy Lape, ningon nga ang iyang paningkamot pabor kanunay sa mga mamumuo. So, okay kayo ha. Samtang ang matay kini mo ingilad kayo kagahapon gikataho salamat sa Ginoo. Gikataho nga why Filipinong nangamatay or na disgrasya dito sa duha ka linog nga nagsunod 39 segundos na daw ang distansya sa linog dito sa Venezuela. Kagahapon buntag niigo ang linog dito sa maong nasod diin dunay ang una nini 7.1 ang magnitude samtang ang usa niini ang nagsunod 7.5 daghang kanang nangamatay niini matod pa sa labing awahe niabot ang 164 ang nangamatay 971 although na sa kalibo ang naangol og napay 11,000 ka mga missing diin tungod ni sa mga natumbaw nga hagsa nga building sa maong nasod gisundan po ni og laing linog nga 5.6 dito sa Northern California sa susamang oras og dito po gyud Japan. Bihas linog unsa naman tao ni. Di ay hangyo pero komedya ni posible ang tinuod sa katong hugot kay nagtuo komedya ra ni pero posible tinuod dunay naghangyo nga buhian to si Pastor Kibuloy kay iyam tong paundangon ang linog. Mao ba? Si akong suod nga higalang ambungan gyud kanunay ang among local civil registrar. Why cool ba ni? Ambungan daghan kaya nang natabangan to sa mong lungsod lipay kay may naabot ngadto ang ambungan nga si Boss Noel Raffles. Good morning, boss. Morning. Samtang ang di ang intagdon kay naa ko noy bata nga nihunghong ditong Senador Bam Aquino. Nya girelay po dayon ni atong John Vic Remulla nga sekretary sa Interior and Local Government. Ako noy batang gipadam ko. Si John Vic Remulla aron makapasangil lang yun makitaan sa media in town kay sa pamasin nga 2028 madaas sa ipinili ay sa national level. Iya ko nung gikuano iya ko nung na santa ko no ang plano sa lain na pud untang pagpangatake sa kabataan sa eskwelahan dito sa Leyte. Mato pa niya kadto na 14 anyos po nga pirti naghanang napabutong pirti naghanang napabutong mga bala sus 14 pa man ito. Di pangutana sa mga tigbalita dito sa kauluhan mato pang John Vic Remulla nga bitin ang batas. Sa itong bitin na boss kubra to. Kay ang tagiya sa armas atong pulis nga civil liability ra why criminal katong 9mm nga gigamit sa 14 anyos pagpamusil sa iyang mga kaeskwela dito sa San Jose National High School sa Tacloban City ang teritoryo ni kanhi Speaker Martin Tambaloslos Romualdez. So by nene si Senador Bongo na pahibaw na kagapon atol sa iyang pasubo pod sa mga bata nga andam gyud kayo siyang mutabang sa mga gipadadaan nila hinabang ang mga batang nabiktima labi na gyud sa mga napas tambalanan kay matud pa ni Senador Bongo ang gawa sa iyang kasubo sa mga bata nga nangamatay tungod kay matud pa niya kinahanglan na gyud og grabing pagtuon pag-usab nining maong balaod kaning Republic Act at 3644 kaning Juvenile Justice Act ni Kiko Pangilinan. Matod pa niya angay usbo na gining balaura kay pirting daghana ng mga bata nga karon. Mas isog pa kaysa talawan nga John Vic Remulla. Ba? Samtang dito kagahapon dito sa Talisay, ako ning lain og hisgotan niya kay kabahin ning Samsam Golias nga mayor dito og ni Rhea Golias. Ako ning lain niya kay mura ko nog guol ko nog may Samsam Rhea la magkakikiya Rhea mapriso man pug yun. Pero lahi din ni wa din ni taon sila kahibaw matod pa sa suod kay nang higala nga ako gikaabot gahapon sa coffee shop. Matod pa. Murag di makiangayo ni kay si Rhea gilat anong mayo gihinganlan padi resibo og flood control queen. At tinuod man tong gihinganlan gid siya.
Kung dili dahil kuno ni tinuod nga gikan sa congressional funds ni Ria ang maong pondo gikan tingali ning Danilo Villa. Gikan tingali ning Wilson Wenceslao. Atong buaya kay Santander o gikan po tingali ni naningkamot ni si Alan Quirante og si Jonathan Quirante maguyuan nga tag-iya sa QM Builders og sa Quirante Construction. Basig mao ni diha mo ning grupuha na. Lainong ko lang nagis ko ni ato ning binlag gamayng oras na taon lang ha. Samtang yay. Yapil lang yung kiha. Si Senador Antonio Trillanes deport kagapon ni kiha na og cyber libel sa 18 ka mga bagmen nga mga sakop kaniadto ni resign Congressman Zaldico. Giapil na niyang kiha si Senador Alan Pitiki Cayetano ug si Senador Rodante Marcolita. Si Senador Rodante Marcolita mo ni ang iyang anak si Ropaulo Marcolita po Rodante Ropaulo. Mao ba? Tungod ni kay matod pa niya gipasangin lang siyang nakadawat sa daghang kaing kwarta gisudog malita. Kagihatod ko ni adtong mga bagmen ni Zaldico. Matod pa iyang giapil kay nihimo ni og Senate Blue Ribbon Committee dito gawa sa Senado gawa sila authority. Gihulagwa itong mamong Senate Black Ribbon na to. Kaya wa man sila ikuan dito. Yan ang giapil. O niya, matod pa niya nga, wag sa kadawat o malita. Masing napsak na po imo ha. O niya, di pagilain. Si Alan Peter Cayetano gapon. Kani Senate President. Og si Robin Hood Padilla. Basig kani Robin Hood Padilla. Mao na po ni mga polling Senate President si Bacolod. Patubagod sila sa ombudsman kabahin atong kasong gipasaka kanila ni atong giingong shooting giatake ang Senado matod pa sa taga NBI og gipaiskapo si Senador Bato de la Rosa hangtod ni mga oras sa Senador Bato de la Rosa wa na gyud ng papatimaw kay matod pa stig paniid nga si Senador Bato to na gyud ilawom sa bato ni Tago ang senador. Ana di na to hikitan. Samtang kani mo ingilad kayo. Pastang ilaran ni mamot o makitaan bagyo kani. Nga maglakaw og naa ni TL duha, kamot duha, mata duha, daunggan duha, ilong duha. Ingon ang prosecution panel sa singabot nga impeachment trial ni Vice President Sara nga usad ay sa ilang himuong prosecution witness si Mary Grace Piato. Mao ba? Si Mary Grace Piato ginudahan ni nga Piatos. Dili plato, Piatos. Ginudahan ni nga wa ni kamot, way mata, way ilong, way daunggan, o way tiil. Mao ba? Inyo makita lang diha nga gisang address mga estante sa mga grocery si Mary Grace Piato. Matod pa sa mga prosecutors, pinanguluhan ni Jervin Luis, Congresswoman Jervin Luis, nga si Mary Grace Piatos among himuong witness. Apil sa himuong nilang witness, himuong witness nga si katong Chief of Staff ni Vice President Sara nga si Undersecretary Zulaika Lopez. O niya, ang mga DepEd officials, apil na itong gitagaan niyang sobre. Kini, 27 ka mga prosecution witnesses matod pa ni Jervin Luistro nga ubo sa Article 1. Katuning pagpangaw-kaw. Ilang gingong pagpamangaw-kaw. Di ay laing mga witnesses at apilin ni si Ramel Madriaga katong napriso o niya si Senador Antonio Trillanes deport witness board o niya si katong sirip nga gisantako ni kanhi Mayor Sara Duterte atong panahon 2011 Mayor sa Davao matod pa igo siyang left hook right hook o jab dito sa Davao in 2011 nga si Abby Andres matod pa nga apil sa himuon nilang prosecution witness si Abby Andres katong sirip sa Osgado nga matod pa demolish unta pero pag-abot siya suntukon bitaw katulob. Last na igo ikaapat dito nas Bukton. Mao ba? Matod pa na dunay kamahinungdanon ang pagtestigo sa unya ni Abby Andres kay ipakita nila nga si Vice President Sara doon na gid ay utok nga bayolente. Okay.
Samtang ang laing mga witnesses, ang mga agent sa NBI o kauban sa ilang direktor nga close friend ni Mike Dino. Mike Defensor. Nga si Director Melvin Batibag. Basta naghana na ni witnesses ni madali. Hindi ni madali. Kita na ako murag. Buta na silang sipsiya na ilang kalaki. Pastang naghana na ilang witness. 56 sa kinatibukan. Mabot ang 57 ka mga witnesses ang prosecution. Apoy 30 kapin sa defense sa habig ni Vice President Sara.